Presidente Benigno Aquino III anaa sa dakbayan sa Davao karong adlawa alang sa pipila ka official engagements nga ipahigayon sa maong syudad. Gikatakdang first stop ni Pinoy mao ang Tactical Operation Group Davao Region sa Francisco Bangoy International Airport sa Buhangin. Human sa maong lakaw, mudiretso ang Pangulo sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte ug mubalik sa syudad alang sa usa ka school tour sa Teodoro L. Palma Hill Elementary School sa Elpidio Quirino Avenue. Mahuman ang maong bisita ni Pinoy sa Davao sa pagtambong niya sa usa ka gathering sa SMX Convention Center sa Lanang. Mahitungod ni ining mga kalihukan, andam na ang nagkalain-laing pwersa sa dakbayan alang sa seguridad ni Pinoy. Sigo ni Davao City Police Office Milgrace Dris nga ang buhatan sa DCPO mupahigayon og maximum tolerance ugaling dunay kasamok tali sa militanding pundok. Dugang ni Dris nga naka full alert status na ang DCPO sugod 5 AM pa lang kagadinang buntag ug mukabat ngadto sa 5 kagatos nga mga personnel gikan sa DCPO, Regional Public Safety Battalion ug Davao Police Regional Office ang gideploy. Aduna sab checkpoint sa Toril ug Likanan sa Bunawan District ang ipahigayon sa Special Weapons and Tactics Team, Explosive Ordnance Disposal Unit, K9 Unit ug Task Force Davao alang sa mas malinaw nga bisita sa presidente.